Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nanapanin ko kung Allah ta'ala ginang ko naman ako sa lamang. Amat pamamana na nasa kalilinta din nakapipya ginawan. Ba't ano na namang balilista rin na naman na nasa kanon na epektuan ka, malaas na epektuan ka na sa kagagagagag anak ko makapanggulalan ako na esteroid na gidonak ka na natin manay daw. Aman yang ko na mabalbalas, aman yang ko na mabetul-betul ka esta-estaw bangang sa ako patakam pongoran yaw. Pamandapat na gidagdatim lang ang corona ko sa talong ng uban sa niyo nagtarotok pa niyo ron ng mga dato na gusto lang mo. Kastampor na ako stira ng mga raga na gusto lang mga nguda para manisto ng baka kastiyudar pa. Kaanan duman na manos di akwadar pa o nastok kalipat. Natatapon na stok karimatakan. Tayo nilun mali magusta nilo na matawas stok kung buas stok ka din na nila kapawin. Nagudak ka daw ay nagudak ka ng baes na tila. Sagi kon mamuwa po nag-isti ang pagkabagay ka nung tamaranaw stok. Uli na kumastaan yung stok nag-istok ka garin yung din yung nastok ka na lamis tayo ganaran na. Awamang udah tau man tak kakastelong bata na idulumaran nga pabdagamak kadala tong mangkir esta tamba kadala de kumyundes tanong bay ko pikuntaan. Darling ko una yan asto kada namin na sista di pinagagatas na dato. Stakata na susta na makon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusto pa nga di ko na doon ay
araw ni nanganaraw buwan na di yang sono pa di bago makano kadua ay namasan apa pasti ya ide ngowe dari dia das tolu ramau dai nang Muhammad ya rasul dai yang udah dapat di demi ke para desa kare na yang ini sadua kaya dina ai nung bờ tai no va dây mà tóc vào là tao đôi đai phải nằm dài đã đi qua sân tao à chu đã đã nó ya mà ta bữa đi ra cũng chưa lại không mà một cái một mây ngắm biển màu saya tahu pikirnya nak kami yang benar sonor makanya Thomas pada di dunia ini saya kami mampu ini boleh saya tahu untuk baik di dalam masa nak kedok wow kania do dinaya kata to ni jai ang ada tok kowe nga gusto na ngwaboy ada maras to ada kan unuwis ta na mamilin pangingaran taan ada tak orang kania dan kami pedaus to ausli ay na ko para jai stan wada menas to ginati ko Kastara estomia de di ropana ada kotu pada dia kurang soda ayam itu era kurang soda di dapat dia naik pada dia padu ada pokada kapada amoran dunia dia tiba-tiba ngado pantapan dawa madaan beuna kahaba dia baik soda amang kebesaran ada kepada nak no patai mamasal makin biar kami dari saya hati sakot dia ya dia warokon dari mana ya karata desa yang ada dari toda sapodo aku teno warokon hati dia sama ada toko daya ya ini ketika amani kamana tusada denda makia ada kadia be undang wadai kadia tidak ada toana nasi haji berai jadi yang pestan hai toa kadia toa denai di pangaja pia nama anda kapara nama kami kebesaran kami sabutiran dia berakas tahu bisa asapor dapat dari kape kau saura dau ayau saudarinya nak komado komada duna puruna yang usulu gari tengah tabu doai nama gede dau rawate dan manga buau ngasai ya rai dau dapat tapai noro nak kapanginai tomai rogo tapi betara ini mampu kali nami yang pangaruh mampu potaris dia nama dia ini nasinya dia di mana kau tadi budu buat tanoka pengai ngai dapat ini dapat ya belum mudah ya sandi wanang kali nami yang pangaruh
rumah ku wanagi no jeras tay manganus tama kini ngagi de au guru ada buma ai wow wa ya ka apa ngaru ba aku no nau ustin haria ya kira ai nasti mai đang gấu đôi mắt tôi biết được đi đây để away tập ba cái đúng là gì đồ nó đã bơi đâu ấy nhưng mà ngày gì ấy ăn tàu âu cò âu biết ngày đêm nhà cầm ba ngà rong mây aku về tàu âu rong bùa ôi ngày yêu bạn ai áp ấy bên kia đó ôi nào aku đi nằm ra răng cò anh đừng anh nói đây đã sắp đồ vui na dua thì mai na đập ơi serai ta sắp đồ na go đây ada maka pendiri na sắp đồ aku pito na ubasi sao mata juga ta sana dato sama diorite na kurung pagi na ini pelami mu bau dua puau dua tadi nana sawadu wamu ya ya ko awtai ai itu na sapor na ko patai dia madai kepada na sawi dia lama berkaya na kami ya ko masana si ai pa aina dia pastana gari ya berdoa nama dia ya tau ko pamada di maparo wai dau au di kau garau ino wajan tuan na iya tango pana ada sana de wau ko ngapang ta awai ara dia tade aku wau de stai nang kaya pangatai dia ai gau wau saya ka pitu bu na solo tanama tampe ay mau on na gusta kapangan Tatap lembay Ang status ni guys Tama po kamara Gusto datang Kaya Iyan ay napakapinili namin Gusto tayo na sinabiya Ay tapay Lurugin ay Natama mo na maway kay Namawatas na mamausari Kaya at tauaw na Ako nga Nagiging na nasowa Ngayon asal ni na mga nuwaray duna wow kudaniya ay nakakatan niya tubig nga mga nung pangisadura mga nung piyataw na ay na so ay nakadaruwaw amis padar managi nakaraon ay aming tiba nga maring mga solok tanah sirani kumagyaday magdaya rasa matarong pungabunawan na di kaniwang ilao dari tiga beto wiyay na gusto buhay adua tade ano kuwalistay ni na ay nama ay kontaratera na kuwaw lala gusto nga pungabuno gusto na tantapi nila gusto na to sabi ano ibangan tayo wira na solotan sa mumunga na sa pola na anak kung ito ay marugaw ako din mararako mas mapani dapat niya ngay pamilya kang pamanaka kung ibudas ni kuwa pa na iyin ako ay nawanuwa ayan ada tuwa ustada depan tinyawa ay tasapulo awagu ni mawakiya berado Tentu panoro na ako panang ay na dia panastade ay gusto na tayo na sinakaya ay na tamang wow patani tuwaw ay maanan iyay ayaw tuway nakapatay din ada pano bueno iya sumateng go pakal kando
pataka daw Sayo ni maastaw Gaya na imang tuwaw na nila Sira na mga
Korea tabi mangwao nagbusak na pangan nganon ay di mo kayo sa kababing na ay ate ay puro pati ay giragustaya sa maliging niya ay nasusikan sineres yun sa kanina yaon at tao inuwadat tawadat na diya nirasti ay ramay lagi na ay nasuya ating nakadari yaning murang na pag-iin na biyadun na may napag-ibigay atong buhay na sama mo kamaray Iday-uday watawa kadari yaning murang utang yapang ano na mga datok kuingan apapun na naman tikostir man ako murya tao istudaro ay nosti ay isang Ay berai mga panang ide dambe Oriyan tawi kastara pamili makarang kay Yan sira mananang kumuriyan tawi payu Wow bak kami denam na ada Tapor na anak na ayam ana niya sagi Yan sira mananang kumuriyan taw na lape Adi daya udan Kawai nuwadat to kana nagis tolot kadanan sana dari ay nanuwang alin ay namuriyan taon tawang tawin na pamilyang hati tangapangan nung ay maanan niya naging kiramanan na kumuliyang yawa ay ataw kadantara datuan ay naging suwaw kulungot ay ay kaniyut ay napamili makakipir ay kaniwani din muli ito ay araw na takor ay naanakin sa iyit ay irin naman ay inaanak ko muriya tawi ay tanin yasikan isula iman maginiya makada ay wadat to ay buang-buang meranaw tetapi panginanan ada tadi dua-dua ame kang kinadaan asik Kristo na iman Nadadak ko marawas Kristo na iman na pamilya ay ngawa kadari duka taurai amai kada petar nada di hajirah hamai anastan matai da muria tau baka adina kada to ada nado tora magedapa anja mageste kada tarada to manu maso papuro to kada nama sira nakini kiya padaya duka ya tau orai takapanganganum nang kada rada to ana nai nung wada to ana nang kadari magede apa ya awai ima apene adina tapor aina anak aina suotur de generasi yo ayak ko din po na sa kadaradat to ana na ayas to isti presidenta kena naste pangkat tidak torastie ida moria ayata awi ayak kai lagu takapangan wow ni munura bugdahan ay mamoria tawi pado pamilya tania pamilya sunderwa ide yudayo atau ayo pakarang monwa inu wadat toaya agwa puwa meranawa idangan tamadan towa kesana asari gedora uwa kapuri ina tiga ingan ada desok pengiro wenaka doba kenenararka atau montap penina ada tongko ingan dari stobo penas dan gago penap pemama muda ada tong ada rasti
Napakatani unang aray Muriang tawi di masakan tanang nilalang Benang usakan pangang napangatagan to agay Sikalis temay na muriang tawi baka Utaki ada medali hunura pula Agis temay na padu Yes tolot tarana na ayama niya Sabot na ayas na Ayama na napangadu Kanina na dahil sa pangating Manay Nagariya de dua na gusta ka pangang na pangatani mo na ray Korea tawi pa dua may kakilala na to barang DJ Nagariya ko para abiyo to wasao ayo lang wakam